hari. So anyway, ang una-una igsoon, kailangan kita makabalo kinsa ta atubangan sa Ginoo. Di ba? Kinahanglan kita nga mahibalo kinsa ta atubangan sa Ginoo mga igsoon. Kaning kabalo ta sa atong identity atubangan sa Ginoo. Di ba diri sa Pilipinas pag naay tay identity nga diri ka mismo nagpuyo, diri ka mismo isakop ni nasura, mao na ang imong identity. Pero karon mga igsoon, nga kinahanglan ta makabalo sa atong identity o purpose. So, ang atong identity mga igsoon, sumala pa sa pulong sa Ginoo sa Genesis chapter 1 verse 26 and 27. Nagibuhat ta niya sama siyang dagway. Dili ingon nga naong mga igsoon na, dili man ta tanawa na imong tapad pareha ba mugnaw. Di ba dili? So dili igsoon. Ang giingon dili igsoon nga chapter 1 verse 26 and 27 nagaingon siya dili igsoon. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama siyang dagway. So klaro kay maigsono, before niya gibuhat ang langit ug ang yuta, before niya gibuhat ang tao, lalaki ug babae, gibuhat niya ang langit ug ang yuta. Gi-prepare niya ang tanan nga naa diri sa kalibutan. O gibuhat niya ang tao nga mao ang lalaki ug babae. So karon nga panahon igsoon, daghan na kayo gender karon. Nanay lalaki, nanay simi lalaki, nanay babae, napoy simi babae. Di ba? So muna nga kinahanglan ginato mga igsoon nga, kailangan ginato makabalot ta sa atong identity o purpose. So gibuhat sa Ginoo ang lalaki ug babae para unsa? Mag-domain. Kumbaga sila ang mag-manage sa gibuhat sa Dios sa langit ug sa yuta. Mga kahayupan. So ang tao day, ang kita day mga tao mga igsoon, gibuhat dayta para mag-manage siyang hinimo. Dili kita ang i-manage, kita mismo mag-manage sa iyang gihimo. Muna nga atong mga purpose igsoon nga kinahanglan gyud ta makabalos sa atong identity o purpose. So muna nga si Jesus Christ nagpakamatay siya para kita tanan makabaluta unsa atong identity o unsa pud ang ato ang purpose. Ngano nagpakamatay siya dito sa cross? Tungod kay dako tag value atubangan niya. Ug tungod kay naapay purpose diri sa kalibutan. Dili lang ingon nga natao lang ta diri nga burag hayop ba, mamatay lang walay pulos. Di ba? Muna kita ang tao igsoon nga kuwas nga nakabato na kag Jesus Christ. Kinahanglan gid mga igsoon nga magtuki ta sa pulong sa Ginoo para makabalo pagid ta unsa pagid ang iyang mga prinsipyo. Nganong nasaksis siya siyang kamatayon dito sa krus ug naluwas tanang mga tao. Pinaagi siyang kamatayon. So muna nga si Jesus Christ niani sa kalibutan, dili lang ingon nga para asa lang, di ba? Dako siya purpose. Muna yung mga igsoon nga ang pulong sa Dios dili ginato malimod. Kaya naman kita mismo kinahanglan na mga lagad sa Ginoo. Kaya naman ang purpose na to igsoon diri sa kalibutan magkinabuhi nga matarong. Gitigaan ta grasya sa Ginoo igsoon para asa? Para magkinabuhi kita uyon sa kinabuhi ni Jesus Christ. Mabasa na to diya igsoon, ulo wala diya sa PowerPoint, pero nadiri sa Titus chapter 2 verse 12. Nagaingon diri igsoon nga ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kayuligon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi mapinugnanon sa kaugalingon matarong og Dios mo.
Muna kinahanglan nato igsoon. Kitang tanan gikan ta sa mga kumbaga gikan ta sa sala. Naulipon ta sa sala. Pero pinaagi ni Jesus Christ natangtang ng tanan mga talikala o gapos sa atong kinabuhi tungod sa atong Ginoong Jesus Christ. So mo na nga igsoon no. Mo na nga kinahanglan gyud ta magkinabuhi uyon sa grasya sa Dios. Uyon nga magkinabuhi gyud igsoon sa Titus chapter 2 verse 12. Una nga ingon ang pulong mga igsoon sa Hebrews chapter 12 nga ang pulong buhi abtik nga duha sama sa duhay sulab nga mosulod gayud sa kasing-kasig gunahuna sa tao ug sa kalag nga mao gyud mismo mubag-o sa tao. Amen. Muna nga ang pulong sa Ginoo mga igsoon dili basta-basta pulong lang na siya, pero siya mismo nabuhat sa langit ug sa yuta. Amen. Muna nga ingon sa John 1:1 nga sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Nganong kinahanglan man gyud ta nga mobasa sa pulong sa Dios. Kaya naman siya mismo ang atong Dios. Kaya ang pulong mga igsoon dako kaayo gahom. Ano nga dako kayo ko og kalipay mga igsoon labi natong giatinan ako gahapon sa mga pastoral position nga naingon si Pastor Ahmed mga igsoon. Ang pulong sa Dios sama sa gobyerno. Ang pulong sa Dios igsoon sama siya sa gobyerno. Kaya naman nagisgot man siya kingdom. Di ba? Nagisgot man siya kingdom of heaven. Nga iyang munaog siya diri sa kalibutan ug ang iyang kaharian muanhi diri. Di ba? Kuna nga igsuron timanan nato ang paghari sa Dios dili layo kung dili naa sa atong kasing-kasing gunahuna. Muna kinahanglan nato tipigan nato ang iyang pulong kay naman mao kini ang mga prinsipyo nga ipa-implementa sa ato karon sa Ginoo. Amen. Muna nga ang pulong sa Ginoo mga igsoon nagaingon din sa 2 Timothy 3:16 nga nagaisgot gyud siya dire nga ang kasulatan uban sa labdag sa Dios aron sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong sa pagsaway ug pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong sa ingon nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. So unsa dayong maayong buhat igsoon? Maayo ba kanang tabang kasi mo isig ka tao? Maayo ba na? Amen. Maayo ba na nga nitabok diya nga tiguang karon imong gitabangan? Maayo ba na? So unsa dayong maayo at tubangan sa Ginoo mga igsoon? Kaning mutuo ka ug mutungan sa iyahang mga pulong. Kaya naman, dako kay impact mga igsoon nga ang Dios mag-uban kanimo once nga mutuo ka ug mutungan sa iyahang mga pulong. Di ba? So karon mga igsoon nga kinahanglan din nato mahibaluan kinsa ang atong gialagaran. Kinsa ba gini si Jesus Christ? Di ba? Si Jesus Christ mga igsoon, siya ang hari sa kalibutan. Kung mag-ingon taghari mga igsoon, naagi na sa mga patakaran. Di ba? Kinsay mo agree? Nga si Jesus Christ na yung mga patakaran. Amen. Tungod kay siya ang hari, di ba? Siya ang Lord. Di ba mga igsoon? Nagaingon siya mga igsoon diri sa Matthew chapter 5 Matthew chapter 5 verse 3 hangtod sa 16 mga igsoon. Bulan ang miila nga sila kabos mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Di ba? Unsa din nga klase nga bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nilang paghari sa Dios. Bulan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulan ang mapaubsanon kay ila ang tibuok yuta.
So mao ni ang giingon ni Jesus Christ dito sa bungtod mga igsoon. Nagaingon siya, bulaan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios.